Sa konteksto sa pag-ingon ni Jesus, ang makahugaw sa tao kadtong mugawas kaniya dili ko na musulod. Ang nga ang tanan pagkaon, referring to the book of Genesis, nga gibuhat sa Dios, ang tanan makaon. Sa di lang makahilo, makaon. Ang gibuhat makaon. So uban nga mga kanang tinuhan dili sila makaon. Kaya sila hugaw kuno ang kining mga mananap na sa mga ritual nila. Kunya, walang konteksto, ang gahapon, mo ang hugaw, paglantaw sa mga parisiyo, mga magtudlo sa balaod, sa mga tinunan ni Jesus nga nangaon, wala mang hugas. Kaya nga naman, ang pagpara kanila, ang pagtuman sa ilang mga tradisyon, mo ang pagbuhat sa balaan nga butang. Kanang holiness, kanang para sa mga Diyo is a morally pure and righteous life that includes actions, thoughts, and intentions. So, ang pagkabalaan para kanila sa imong buhat, matarong ba, imong huna, matarong balaan, o ang imong mga isulti, muna mabalaan. So, kanang tuod kay kini nakabase sa ilang Ginoo, ang Ginoo si Yahweh is holy, ingon siya kay Moises, kanang ingna ang katawhan sa Israel sa Exodus nga magpakabalaan sila tungod kay ako balaan. Be holy because I, your God, am holy. Ingon ang Ginoo. So muna ang paningkamot sa tao, all humans are called to strive for a similar level of holiness by adhering to religious practices and ethical conduct. So aron may balaan kanang tuman ka sa balaod. Pero kasaway gihapon ni Jesus na ang balaod, ang pagtuman sa mga Parisiyo tungod kay kutob sa letter of the law. Pero the spirit behind the law, wala na masabti, wala tumana. Nang panangin sa ingon nako nga ayaw pagpangawat, balaan na ka. Di man, wala ka mangawat, pero wala ka manghatag. So, makapahilangit na nimo, dili, kay daghan nga balaan, sama sa katong dato versus Lazaro, nga usa ka kanang kabos nga pakiluoy diya sa atubangan, apan para sa dato, wala may Lazaro. Ay nakita, Lazaro does not exist para kaniya. Unya, wala may ang ibuhat, wala sipaa, wala may pabuga, wala. Basta para kami, walay Lazaro sa palibot. So, walay kaluoy. So, nga pagkamatay, si Lazaro, nag-anto sa kalibutan, nahilangit sa the bosom of Abraham. Unya, kiling dato, tua sa Hades, dito sa Laom, Abyss. Dito, naglangoy sa kalayo o nagklamo sa kainit. So, muna nga, ang pagkabalaan sa mga Diyo, holiness is wholeness. Kanang holy is whole, tibuok. Mumata para kanila, ang usa ka baso nga buak, di na balaan. Panunta mo na makita ka sa balay nga, ilabay na ni, kay namay siak sa mga dimalas ni, muna yung sa mga tiguang. Pero sa mga Diyo, anything nga dunay defekto, dili na balaan. Muna ang tao, nga dunay defekto, dili na siya balaan. So, ang tao nga kanabang way defekto, perfecto. Kanang hingpit siya. Kay ang iyang rauna, ang iyang pulong, ang aksyon, nagkasumpay. Nga mo na si Jesus nga daw may gahom siya, musulti at tubangan sa mga tao, sulod sa sinaguga, kay sa mga parisiyo, magtudlo sa balaod. Nga naman, yung mga tao nga, murag daw na siya gahom. Ang iyang pagsulti doon ay gahom. Tungkol kayo ang Ginoo, balaan man. Jesus balaan ang iyang pulong, ang iyang sulta buhat, magkauyon, dili sama sa mga parisiyo nga ang ilang importante external, nga makita sa hinlo o kayo ng mga tao nga nagtuman siya sa balaod, mga tradisyon nga mo nga balaan sila. Pero sa Ginoo, dili na basihanan ang what is your expression externally, mo na ang balaan. Siguro kita kanang a sort of eye-opener for us. Kana bang siguro ito makita ta sa mga tao maghinimbahon. Kita ta sa mga tao maampuon. Pero
kumusta kaha sa balay? Iyon sa pagtratar ang iyong mga kauban, ang iyong mga anak, ang iyong mga masugo, iyon sa pagtratar. Lahi man ang external, nindot unta, ang atong external nga manifestation sa atong pagtuo, dua sa kasing-kasing sa tao. Kung bitaw sa kanabang masugo, ako kay mabat dito sa parokya, siya nga, kanang pila may imong sweldo, na wala kang maabot sa minimum wage, padre. Dahil pa standard sa minimum wage dito sa Region 7. Kung kagamay ni anak, di ba nakabuhi o kanang pamilya kung mga eskwila mga bata, ibang siya nga, nilala ko padre, kay bisag gamay, ang akong amo kay buutan man, mangiluyon man, bahala gamay sweldo, nilala ko, kaysa makaamo ko, dako kong sweldo, pero siningkahan ko. So iya na, pangunahuna, di na mapugong, pero ko, what is proper unta, what is proper and right, you will receive your salary in at least a minimum wage. That is justice, that is holiness. Muna ang pagkabalaan alang sa mga Hudiyo, holiness because of the wholeness, tibuok. So muna nga, ang tao ginahanglan maningkamot ay imong balaan. Ang ato pagsimba ningkamot ka balaan. Nahibaw ta nga doon tay mga kahuyangan, papaningkamot ta magsimba aron ta mabalaan sa atong kinabuhi. Kaysa naman kita makasala apan di ta mosimba samot. Ngano man ang pagsimba is a gesture of humility. Nagpaubos kita sa gulingon kay nagsalig kita sa Ginoo na kita Ginoo nga is merciful and forgiving. Kami yung kita nga ato ko simba, kaluyan kita sa Ginoo. Mahina ito sa iluon pa ko sa ako mga sala, bisa sa akong pagkamahuyang. So muna, ngano ang pagsimba, paningkamot, usa ka paningkamot sa usa ka pagbalaan sa atong kinabuhi. Momenta na nga, as you have heard already, the word sacrifice comes from the Latin word, two Latin words, sacra, sacred, holy, and facere, muna ang buhat. Sato pa, kanang factory, from sa kanang root word niya, sa Latin facere, buhatanan o kanang himuanan, muna ang factory. So sato, ang atong gihimo karon mauni ang buhat nga balaan. Ang pagsimba puno sa sakripisyo. Kanindot kay katulog karon kadawon kay bugnaw ang panahon. Unya mibangon ta magsimba aron kita mahimong balaan. Ang atong buhat usa ka balaan nga buhat. Dinato ta nga makaamgo kita sa galingon nga dili kon ang panglabas nato nga atong ipakita muna ang basihanan sa pagkabalaan. Kundi kanang bunga siya sa atong pagkabalaan sa kinabuhi. So as you notice in the classroom, kanito kita na ko nga doon slogan dito kanang cleanliness is next to godliness. Sa ito pa, kung ang pagkahindlo, limpyo ka, sunod na sa pagkabalaan, sa ito pa, ano ko maligo. Anong ko hinlo ko, kay balaan man na. Mabalaan kita, next to godliness is hinlo, paghinlo. So pagkaligo ko adaw-adaw, anong ko mahimong balaan? No, it doesn't follow. Bisan pagkag maligo, kanunay, adaw-adaw, hinlo ang imong external na pakita, pero deep inside, daghan ang mga injustice, daghan ang mga impurities, imong kasing-kasing. So, dili siya makapahanaw sa imong sala. Ang pagkapahawa sa imong sala mo, ang pag-amgo nga naa kay sala, o pagpangay-pasaylo sa Ginoo, o pagbasol, paghimo nga di nabuhaton ang buhat sa sala. Palihog, manindog arang sa pagpadayag sa atong mga pag-ampo.